paghatod sa among mga pensunan diri sa panimalay ni Sister Mariquita Brad Eddie, Lord God, nga labing luwas. Lord God, daghang salamat sa kanunay nimong pag-init sa tagsa-tagsa namo kung mga dughan, Lord God, aron kami kayo magpalayon sa among pagpangalagad at pagdayeg diha, Lord God. Kung sa ako mag-ingon nagdayeg pasalamat ako kanimo, Ginoo. Nagdayo salamat kanimo sa kanunay sa pagproteksyon kanamo sa matag adlaw nga tanan nga kami diin kami mulakaw sa pagpangita sa unsa man ang pagakulang kanamo sa lahat kami kanimo usab sa kanunay nga kami kanunay nimong gigiyahan tungod sa imong gugma diri kanamo nga walay pagkahumang gugma sa imong mga anak. Busa kami kanunay nagdaig pasalamat kami kanimo sa tanan nga mga blessing nga Nagatigom min sa among panimalay, Lord. Daghang salamat, Lord, sa pag-ari sa among sister o brother, Lord. Lord, magpasalamat ko, Lord, sa mga grasya na dawat ng mga katag-adlaw, Lord, sa hangin, sa kusog, sa tubig, Lord. Daghang salamat, Lord, yan kini wala kami gabayan, Lord. Yes, Lord, magpasalamat usab ko, Lord, bisan pa daghan kayong kakulian sa tagsa-tagsa na mo kapanimalay, Lord, apan ani ang buto na minimot Lord God, kanunay gyud kami nga magpasalamat ya sa ngalan tungod kay ikaw ang kanunay nagabubo sa grasya nga among kinahanglan. Lord God, anang usa ko kanimo Ginoo, magaday pasalamat niya kanimo Lord God sa inadlaw-adlaw Lord nga ang nadawat Lord labi na Lord God. Salamat usab ako kanimo Sis Mariquita o Brad Eddie, Lord, nga safety Lord ang pag-abot namo Lord God. Yes, Lord, nagaday ko Lord God, kahalin ko mga sa mga tubangan. Nagadayo nagpasalamat ko kanimo Ginoo sa mga grasya nga naabot kada adlaw namo. Ilabi na sa may Lord God, nagaday ko salamat usab ako kanimo Ginoo karong kabuntagon Lord nga sa diin imong giandam diri nga panimalay Ginoo ang ka si Sir Mariquita Brad Eddie Ginoo anak sa pagdaig himaya sa imong ngalan Lord God. Salamat Ginoo sa pulong nga amo ang nahimo karong kabuntagon Lord nakaparimay mo sa kini sa tagsa-tagsa namo kaugalingon Ginoo. Salamat Lord God nga iyo pagdugihatagan og kusog sibig alang sa pagpanarbaho Ginoo. Thank you very much Ginoo sa safety nga kanunay maaguman namo Lord labi na padiriin sa iyang pag-eskwela Lord. Yes. Lord Jesus, nagpapasalamat ko Lord sa mga grasya nga dawat Lord sa kinabuhi Lord Lord sa mga grasya nga nadawat namo labi na sa adaanan namo nga mga panginoon Lord. yes, Sa kusog kagabako Lord wala ko bang mga trials at mga challenges ang kinabuhi Lord. Tagaan ko yung mga nununa Lord nga masod naman ang mga trials yes, Lord sa safety sa akong mga anak Lord lalo na sa pag-iskilan Lord nga tagaan sila sa good health Lord kag ibang may balo kaalam Lord ang sabta nila ang mga leksyon nila sa pag-iskilan Lord. Uban man sa aming mga isig kaparihan Lord nga naadring ng mga anak Lord nga di hatagan Yes, Lord God, nagadayo pasalamat sa Lord God sa kanunay nga